Lakbay Katoliko, maayong adlaw kanatong tanan. Ato ning usayon kadali kining po sa atong kauban nga Katoliko nga na-convert na kuno si Pastor Puentes o saka pastor sa Baptist sa simbahang Katoliko. So dili lang sa ta magpalabi og ka-excited ha. Pero hoping nga unta makonvert na siya sa pagtuong Katoliko. Kay nga naman kini nga post basindaghan pa ang nagtuan ni wala pa ni Joy klaro nga si Pastor Puentes magkatoliko bagid sa 100%. Kaya nga naman sa tubag niya sa pangutanan ni Brother Edgar Logan nga gifeedback ni Father Darwin sa iya nga live, ang klarong tubag ni Pastor Puentes is ampo lang. So kining iyahang tubag ato sa paminahon kadali. Ang kapatid, magandang hapon. Pastorian, may tanong dito, Pastorian, si Brad Edgar Logan. Magkatoliko ka na ba daw? Anong sagot mo dito? Ampo bro. Yampo lang bro, yampo lang bro. Regards. Yampo lang bro. Maratay sagot. Yampo lang. Nandito yung mga family members niya. Birthday girl. Oh, birthday girl yan ha. Okay, bye-bye. Driver na. Mauna nga ampo lang, no? Ampo lang. Ingon ni Pastor Puentes, ampo lang ta. So dili ta mo undang sa pagampo, hopefully para kini nga mao nga conversion niya, no? Matinuod ni siya. Kining iya nga ampo lang ta para sa iya nga conversion. God bless.